Maayong buntag sa tanan. Finally, miabot na gayud ang adlaw sa National Retreat for Priests. Today, ang opening, the first day. Man pamahaw, manglarga namin dito sa among National Retreat. Although naagihapoy mabilin sa parokya, no? Doon na may mga kakulian sa uban pod, like ni Father Migs nga under treatment sa iyang dialysis 3 times a week, ug ni Father Lulok nga magahin pod og panahon para sa iyang personal nga retreat later on. So we pray for the meaningful and successful retreat of many of our priests coming from the different dioceses all throughout the Philippines. So, nindot nga panagtagbo na pod, no? Pag kita-kita sa mga classmates, sa mga kaubanan nga dugay nang wala magkita ay, no? So, salamat sa inyong makanunayon nga pagampo, pag-uban kanamo alang nining makahuluganon on the very historical moment once again sa atong mga kaparian sa atong laso dinhi sa Pilipinas. Sa atong pagbasa karong adlaw nini katluan o gusa nga semana sulod sa tuig naghingapos nga bahin sa siklo liturhiko sa kalendaryo sa atong simbahan. Anindot nga paminawon sunod-sunod gikan kagahapon, kon kamo magkumbira pulong sa atong Ginoo, dapitan ninyo kadtong mga kabus, mga dunay mga kapansanan katong dili makabalos, kay ang Ginoo ra mao'y magbalos kaninyo. Man karon mas extended pagayod kini, lakaw kamo sa kadalanan aron mapuno ang akong balay, paanhia ang tanan nga mga tao, no? Very radical na gyud ang pag imbitar sa nangandam sa maong kumbira, lakaw sa kadalanan og sa kasuokan nga gawas sa lungsod, paanhia ang tanan nga mga tao aron mapuno ang akong balay, no? Sultihan ko kamo, ulayusan niya itong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira, in reaction to the invitation given supposedly sa mga tao nga gipangandaman alang nining maong kumbira. Ambot nga ingani man ka strong ang reaksyon, no? Sundan nato kining maong sumbingay, kining maong sambingay ngadto sa tinugyanan sa kumbira, very radical man kaayo ang iyang reaksyon nga kung atong sa ato lamang tawhanon nga pagsabot, tawhanon lamang nato nga mga konsiderasyon, muingon man ta nga okay ra, no? Okay ra ang ilang mga rason. Kay matud pa sa una, miingon siya nga nakapalit ako gyuta o nga kinahanglan nga susihon ko kini. O nindot man pod ang iyang rason, importante man pod kini. O ang ikaduha, miingon nga nakapalit ako 5 kaparisan nga baka, paingon ako aron sulayan sila. Ay tingalig na idipikto, no? Kining mga bakaha, no? Napay higayon nga iuli unsa ba. So nindot gihapon ang iyang rason. Og sa ikatulo, mingon bag-o pa lang ako nga gikasal, busa dili ako makatambong, no? So sa ato lang lagi nga pangunahuna sa kasagaran, no? Normal nga mga situations, moingon ta nga okay ra. Importante man pod ang mga rason naning mga tawhana, no? Sige lang, no? Anyway, naman po ilaing mga guests, no? Pero murag
Naghatag ka na itong pagpakahulugan nga ang nangandam, no? Saka yung na to, mas labing importante nga pagpangandam. O labaw sa tanan, ang bangkete, kumbira nga iyang giandam, walay ikatandi sa bisan unsa nga butang nga iyan ining kalibutan. O walay ikatandi nga mas bililhon sa unsa man nga giisip sa tao nga bililhon ini nga kalibutan, no? Sayod kitang tanan nga ang gipasabot ni Jesus niini mao ang gitanyag nga kaluwasan alang sa tanan. Una sa iyang piniling katawhan, no? Ngano man nga kini man sila ang gitunulan una sa kumbite sa invitasyon, no? Walay makatugkad alang kanato, no? Kung ano ang katawhan Israelita, sila ang unang mga tinawagog mga pinili sa Ginoo o mga Hudeo, no? Niya sa ilang mga pagdumili nahimo hinoon nga grasya usab alang sa uban. Nahimong grasya usab alang sa mga wala magdahom nga dapiton diha sa maong bangkite, no? Sige lang, naghatag ka na itong pagpakahulugan sa unsa kini kabililhon, unsa kini kaimportante nga walay iya nga butang nga iya ng kalibutan nga ikatandi. Walay iya nga rason nga iya sa tao bisan unsa pa kinay kamahinungdanon nga ikatandi sa kamahinungdanon sa pagdapit sa Ginoo alang sa tagsa-tagsa kanato. But again, mao lang gihapoy atong pangayoon nga kini nga grasya nga unta, no, sa atong pagpamalandong sa managkadaiyang mga invitasyon sa Ginoo sa atong kapanahunan karon, maginagmay o madinagko, like for example aning for all of us priests, the invitation is given, no, to join us in this national retreat. Pero actually dugay kaayo, first deadline nga giset, pero gamay ra man ang kuan, no? Gamay ra ang nagpa-register, no? So sige lang gihapon ang invitation, no? I don't know even karon kung napabagihapoy dawaton, no? Sige lang, ingana man ang imong kabahin sa kinatibuk-an nga lawas ni Kristo nga gihisgutan usab ni San Pablo diha sa atong unang pagbasa ngadto sa taga Roma. Naglain-lain nga bahin, nindot unta kung ang matagusa conscious og aware sa iyang papel kung unsa man ang gihatag sa Ginoo diha kaniya, no? Kung aduna kay katakos diha sa pagwali, gamita ka na. Kung aduna kay katakos sa pagalagad, paghalad sa imong kaugalingon sa pagalagad sa kinasingkasing o sa tinud-anay gayod, no? Pag matinud-anon diha sa bukasyon nga imong gipuy-an. Pagampo, pangaliw po sa Dios nga panalanginan unta ang tanan nga mga paningkamot sa tagsa-tagsa alang sa kahimayaon ug sa kadayganan sa iyang ngalan, alang sa kaligon o sa kahiusahan sa tanan nga mga sakop nining maong lawasa, no? Sarang Ginoo nga atong gialagaran, managlahi nga mga bahin, managlahi ang katakos nga gihatag, apan ang tanan ginasahan gayod o dili kinahanglan nga magkumparar sa mga gasa nga gihatag sa tagsa-tagsa, dili mag-isip unta alang sa kayuhan o sa kalambuan sa kinatibuk-an sa iyang simbahan. So sa atong paghatag og mga tubag, no, sa nagkadaiya nga mga pamaagi unta, no, ang atong yes would really mean yes o ang atong mga no sa unsa may usahay makahasol o makabalda sa atong makahuluganon nga paghatag og tubag nining maong imbitasyon, no? May God purify our mind, our hearts, our intentions, and our motivations. And we make it to the holy banquet the Lord has prepared for all of us.